Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ikinatong tanan no. Kumusta? Ug karon no atong ipadayon ang laing sumpay ning Tugilano no nga sinuwat ni Francis Aliaga Espares no. Ug sa dili pa no, good morning day ko no kang Roland Pugonon. Dol part 19 dol kasunod jud ko ani nga drama. Salamat kayo no. Roland Pugonon sa tao sa idol. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Oh, good morning sa kuno kang Sheila Channel. Welcome idol, always ko gaabang sa imong mga upload. Way sa payano, salamat kayo sa pagpaminaw no. Sheila Channel, salamat kayo idol no sa permente nimong pagsunod no sa mga sugilanon. Gikan sa drama, salamat kayo. Ug sa tanan nga nagsunod ani dramahan no. Salamat kayo yung tanan no. Shout out ninyo yung tanan. Ang mo no. So karon no dito maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Aliaga Espares. Part 19 na to no, mga ka-listeners no, mga ka-followers. Idol ko si Tatay. Gusto. Good. Good. Job opening. Dakog sweldo. 70,000 per month. 70,000? Unsang trabaho Private secretary. Asa nga kompanya? Private secretary ka ni Tito Bong nimo. Ha? Ay nigbalibari. Kahigayon na kayo ni Nimo. Dako kay sweldo. Private secretary. Private secretary? Yes, anak. Ayaw usiki kining mong kahigayonan. Ha? Nyaon sa man? Asa ko ka makakitag sweldo sama ana? Imagine na 70,000. Samtang ang ubang na trabaho, dako na kaayo ng 40,000, oy. Call center agent ron? Tingali 30,000 kapin o kuwang ang sweldo. Dawatan ako, Nay. Oh, very good, Athena. Mas maayo nga makatrabaho ko. Pero makatabang ko siya mo diskarte. Athena. Kanus ako magsugod. Tawagan ako si Bong. Dawatan ako maong taniyaga. Private secretary. Labing maayo. Aron masuta na ako. Unsa gyud ang iyang negosyo. Oh. Hello? Shona ni. Nanawag ka man. Unsa na? Aron pa'y bawaan ka nga nisugod si Athena. Okay siyang mo trabaho. Good. Pero sa siya magsugod. Asap. Always say a prayer? Dili. Asap. As soon as possible. Kanus alagi. Ug ba dayon? Okay. Sige. Asa na ko siya paduon? Of course. Ano na ako? Sige. Akong ihatod ugma. Magpaabot ko. Bye. Misugot si Athena. Good. Dili ka magmahay, Athena. Uban ka na ko. Matagamtaman mo ang kaharuhay sa kinabuhi. Matagamtaman mo ang langit dinhi sa yuta. Tinawad ka, sir. Yes, umba. Newly hired. Let me ask you, sir. Kinsa ang bagong private secretary ni mo? Si Athena. Tay! Kani? Yayay na. Yes, umba. Si Athena. Si Athena. What a virgin! Oh, Ay! ayaw anak umba. Bad. Ay. Ikaw gitingali ang first man go to the moon, boss. Agaon. Atong i-welcome ang akong private secretary. Okay.
kana. Murag turo ng siam og ngirirob. Urod, no? Urot kayo. Urot kayo. May nang gusob. May nang gusob. Gusto. Gusob. Aron kon mabuang kuanta. Nagsuk. Kusgan. Ano? Wayabod ala, baybida. Anak. Udanat. Asa mata? Reflect. Reflex. Oo. Dahil na ako. Hindi man ka. Wapay ka na. Yang sama, di sa kamsuro ice cream ron? Dahil lang sa bakasyon lang ako. Dahil lang ako sa bahay. Di ba? Nyay mo trabaho ron. Sige lagi, nuktok. Ana lang. Inoktok niya. Payon pa nagsa. Hilak pa nagsa. Paabot lang ko ng tuna o gabi na ba? Paabot ko. Oy, paminaw kung mauna pirmi mo buhato, no? Bida mo, abutan mo na ho nga, motoriring ng utok mo. Maabot na ba? Mo! Murag uki ko na. Kung maturiring ko, murag uki. Murag uki. Ang kuto tani lubot ni mo. Ngano man ka, ipatinunto. Diya ngano man ka. Gilok ba? Gilok ka sa kasa? Tanaw na ko ba? Kita man ko, na mga kita na kong taong turiring ba? Kita ko nila. Wala sila kagul ba? Gracious! Uy, alam ba? Uy, kagul! Pirming mo pahiyom o niya mong isi. Bay! Ay, na, pitas sa di mo. Patia ng hunhuna ni mo, eh. Dili mayo, no? Dili, no? Pimina, ragod. May tabo na, no? Pimina, ha? Samutan din ng balik tuna ni mo. Mga, no? Magdungog ka? Samutan ng balik. Palayo ng singpiti mo tuna. Bitaw sa, no? Unya, ligay siya rahas na tila. Di nang balik din, eh. Mga, no? Taka lang dahil ko. Unsa mo nang magpakaligon yun ka. Magbadasigon ka. Dasig lagi apon. Tiwas mga problema. Ipakita nila nga ligon ka. Di ka ba na problema? Salamat, bay. Wow, si Tuna na dawag. Hello, best friend. Apple. Nawag lagi ka. Unsay ako ikaalaga ni my friend, ha? Kuan lang. Unsay imong tuyo kang buong nga didto ka mangyud? Taam ni siya ka. Bisulti ko nimo. Ha, di ba? Gisultihan ta kalabot sa kong problema. O, bitabang si buong nako. 2 hours mo? Murag, sobra tingali. Basig nagduwa kag mansyong unya dunay secret. Unsa? Nagpaningit baya ko. Basig imong gi-secret ha? Kung gisikret, giday tugan. Medyo nalain ko sa gisulti ni Bong. Unsa ba gisulti ni Wong? Nga dili ko angay nga magselos. Kay dugay na ka nga nailhan niya. Uwa? May katawanan sa kong gisulti? Nahimuot ko si magisulti. Unsa gikahimot-an nimo? Sa gisulti ni Wong nimo ba, nga dili ka angay magsilos. Nya, katawanan di ay. Meaning, nagsilos ka na ko? Angay ba? Pwede na kung wa ka maguna-una sa akong nahimo nimo. Apple. Pero kung naghuna-huna ka, unsay ako nahimo nimo, aron mo dilanto ka, dili gid ka magsilos. Apple. Murag iya kong giinsulto da. Ayaw gid kong palaguta, Apple, kay kamaukong mo patay. Let's Nay? Naunsa ka? Asina. Gisapot ka? Kasi kontra ni mo. Wa. Nag-ilis ka man. Mo-duty naman ka ako karon. Isip private secretary. Oo, tuod, no? Moatan ako. Kasexy good ni mo. Mao ni gitawag nay og sexy tari.
Athena. Pasaksi ko, Nay. Mamasin ko. Nga may magmahal na nako. Athena. Oh. Iknat mang kilay ni mo, Nay. Oh. Dili di ka mo sagot nga may magmahal na nako. Dili pa. Oh. Unfair, Nay. Huh? Unsa unfair? Sa dihang nag-eskwela pa ko, wag gid ko manguyab. Karon nga ni graduate na ko, di lang gihapon. Di pa ko musugot, Athena. Pero nga naman, Nay. Unfair na nako. Oh, wow. Ang anong na unfair man ni mo, Nay? Unfair na nako. Tungod kay dako na kay kung gasto nimo, unya manguyab ka dayon. Unya kung makauyab na, mabuntis ka dayon. O pagkatapos, magminyo ka dayon. Unfair! Ako? Mabuntis dayon? Di ba dakog posibilidad na nga mumabdos ka dayon? Kay karong panahon no kadaghanan, basta mauyab na, turjak dayon. Nay, ingon ana na gid imong pagtan-aw nako. Praktikal na tarong panahon na, Athena. Maihap na lang sa tudlo nga ang babay karon sa di pa makasal, mag-una-una na. Nay. Real talk na. Oh. Basta pangasawon lang, Nay. Wa matingali problema. Naa diha ang naka-unfair. Ang ano man? Sa kada ko gasto sa kung pagpadako nimo, sa pagpa-eskwela nimo, unya maminyo lang kadayon. Oy, ang bana mo ay mupukpos among hinaguan. Nay, Chona. Di ba? Imagine ako no, Athena. Sa kadakos among gasto nimo, unya magminyo ka lang dayon. Unyag makatrabaho na ka, ang imong bana mo ay mupahimos imong sweldo. Hoy, come on, unfair na. Kinahanglang mo bawas ka una nako sa akong naggasto, Athena. Oh. Mao ba, Nay? Of course, dapat lang. Kung ang ubang ginikanan, magpabilib, nga di sila maginhanglan ng ilang anak mo ba o silang kahagos ilang ginikanan, maot na sila. Pero ako, lahi ko. Atayon ta mo, kung magminyo kog diretsyo, bawas una na ako. Lahi ang ubang ginikanan, Nay. Unsa? Lahi ang ubang ginikanan. Kay para nila, ang function sa ginikanan, maugid ang pagbuhi, pagpabisti, pag-edukar. Correct. Laliman ka na ha, pagbuhi, pagpabiste, pagpaedukar. Unya, dili ka mubaws sa inyong ginikanan, ha? Bagabagag naong. Nay. Di na ta maglalis, anak, be. Basta ha, numero 1 instruction, dili ka manguyab. Bayris ako sa kunagasto. Period. Nay, Chona. Paabot ako, mag-ilis ko. Ihatod ti ka. Sige, Nay. Pagdali, Nay. Kay basin maliit na ko. Ha? Oo, sige. Paabot ako. Nilara ng nanay, uy. Sa ato pa, magpabayad gida siya siyang nakasto. Gisolo pa niya. Wala lang ginihon-ahon na nga ang dakog kahako, mao si Tatay Alan. Ang iya, maurigid ang sugal. Ang pagpangasaba kang tatay, pag-insulto kang Tatay Alan. Lisod sabto ng kinaiya ni Nanay Chona. Ba, what's naman? Eh, Ready na ba? okay na kayo, sir. Ang yan table. Ay, okay na. Bago nag-table, sir. Cubicle pa. Yan ay puter. Good. Gawas ang computer, sir. Napay laptop. Uyaw. Gawas sa laptop, sir. Napay tablet. Very good. Dahil gamay ng rape, sir, nga kabutangan o mga bisag unsang ibutang sa mga soft drinks, juice, energy drink, milk, like this, like that. Milk Okay, tea, like okay. that, sir. Maayo kayo, humba. Huwag na pa'y water dispenser, sir. Hot and cold. Huwag ka na hahanapin pa, sir. Sakto ang paganda mo ba? Ay, huwag saling ako, sir. Ha? Ay, dunay ko ang sir, usa na lang. Oh, unsa man, humba. Ang drawer, butangan og binandol nga tag 100,000 pesos. Yay. Aron sa ingon, mapatangan na to og word of hope.
Ay. Hope? Hope good. Unsay hope? Hope good ka na si Garilio. That's a joke na sir. Kanang hope ang ng H-O-P-E. Meaning, honey, open panty everyday. Ang gaw. Dili pa sir. Kompleto na supplies. Kaya pa may balibo na noy. Don't speak bad words, umba. Sorry sir. Naibaw magod ko sir. Di ba sa unsa? Sukat sa una. Basta birden. Maugay mong formula. Hilom na na, umba. Ay, sorry. Basta mao kinitiman umba. Ang sabi sir. May siper ang imong ngabil. Amang ka. Og labaw sa tanan. Butaka. Sir, sir. Amaw kang butaka sa akong mga kalihukan. No problem. Yes, sir. Matapasan to rin niya. Reflex ako dito. So, si Bayalan, agiyon ako. Agnayon ako usap nga ma-reflex siya. Share diri. Sumot yung problema. Share ako sa. Patubang siya sa amin. Magsulti-sulti siya. Kaya wala man siya ikasulti-sulti. Bida. Masip ka nung una ni Dautan. Piligro kayo. Agiyon ako. Bayalan. Oh. Oy. Magutong. Adi ako, Dre. Masama ka niya? Kuan, kining. Masama na. Malaba ka? Imong ko rin itapong uniform sa imong anak. Mga pulingon niya, bay. Malaba ka? Dili, oy, labahan ko daw. Di na ko nilabahan, bay. Mana ni, ha? Huwag man nilaba. Baan niya pa'y baho sa kong anak na. Ako ni simut-simuton. Masingon ako ang kahumot sa kong anak, bay. Oh? No na, tinuod na. Bayan. Akong kitapok, kitapok na ako. Kay, mamaniulanan ako sa panahon nga akong to. Samara, nga nasa kong kiliran ng akong anak. Bayalan. Oh, saman, una-una ka nga. O, bayang bayalan. Uwi, no? Taon, mo ni tinuod. Pero ay sa palabi taon. Kaya ka tsuna. Di asal ka tsuna. Ang manog akong kalimtan, ha? Ipurong na ko, ha? Ipurong na ko. Oy. Natubaw ya taon rin ako. Okay, diba? Pantim na tsuna, bay. Tambal di sa lapad sa uwan. Simuta tabi. Tambal sa ikadho mo. Ayaw, bay. Angol! Sila na asukato na ko, be. Naku. Unang nanaog. Wow. Murag si Jillian Ward. Serbong. Niya sila Stuna o ang iyang anak. Iya si Miss Athena Muragilion Ward. Ay. Yay ka, Jo. Yay. Welcome, Miss Athena. My private secretary. Thank you, sir. Labihan ba yung nakatutok ni Bong kang Athena? Oh, come on. Sit down, Athena. Dali. Yes, sir. Likod na yan. Walang ba ni itagad si Bong nako? Likod na. Ang tayo mo tayo. Bong, magawas na lang ko. Oh, unsa? Pare na lang ko sa gawas. No. Likod. Ay, salamat. Ayaw pang luod na eh. Ha? No. Wow, ano man luod man ko? Umba ang snacks, ang juice, ang sandwiches, burger. Yes, sir. Here we come. Ayaw na lang kaayo palabi og tagad, Bong. Ayaw na. No. Kinahanglan nga tagdon yun mong maayo. Kay special mo na kong mga bisita.
Hala, bisita din ni sir. Dili da ay trabahante. Miss Athena, ayaw lang pag-share na ako. Di ba, ang giingon ni mo ni Chuna nga titubong na lang? Ayaw lang, sir. Ikaw gud akong boss. Mag-sir gid ko. Okay, it's up to you. Bong, kailan sa din siya magsugod sa iyang trabaho? Right now, Oh, mao pa? Ang saya kong trabaho, sir. as private secretary, ikaw ang muhimo sa paperworks. Okay. Then, ikaw ang mo-arrange sa akong schedules. Okay, sir. Okay, dali. Itudlo ko kanimo ang imong office. Sige, sir. Makakuyog ko, Bong? Oh, why not? Dali. Sunod mo na ako. Okay, come in. Thank you, sir. Oh, dako man di kay ning moong office. Karon pa ko makakita ini. Oh, lahi ning opisina, Chud. Mm. Mao na ang imong cubicle, Miss Athena. Yes, sir. Dako ang imong table. Sa kilid na ay cabinet. Okay, come here. Oh. Naanay computer, brand new. Naay laptop. Okay. And may tablet ka pa. Daghan na gud ana, Bong. Oh, gikinahanglan ka na. Especially kung may mga meetings kami sa gawas. Okay, sir. Nakay hot and cold water dispenser o naay mo ref. Kompleto, ha? Of course. Tuna, para convenient yun si Athena sa iyang trabaho. Importante kay na ay pantry. In case nga mukaon ka na table o na mga lingkuranan. Aha, nindot no? Na restroom. And at the same time, na bathroom. Yamata good. Tarawa, Tuna. Wow! Naagi tinuod mo. Nindot pa dyan kay suwid. Napay jacuzzi. Napay shower. O sa pinakita ni mo? Mura manig hotel, uy. Naay shampoo, sabon, toothpaste, toothbrush, o naasay toalya. Ako gikumpleto para way ikareklamo ang imong anak, Tuna. Nindot, salamat, Bong. Unsay tan-aw mo, Miss Athena? Komportable ka ba sa imong nakita? Okay kaayo, sir. Ang imong office, Bong. The next door, mauna ang akong office. Athena, kamao ka ba nga mo drive? Makamao na siyang motor, pero 4 wheels, murag, dili pa. Oh, kinahanglan nga magkamao ka mo drive. Kihatagan ko ikaw og service car, Athena. Sir. Sure ka, Bong? Kano sa amang ko na makak, Tuna? Kung sa akong isulti, ako ka na buhaton. Thank you, sir. Okay, and your starting salary is 70,000 per month. Oh, thank you. Thank you kayo, sir. Complete benefits. Wow! Thank you gid kayo, sir. Basta magbinutan ka lang. Ado na kay daghang benefits nga ako uning mahatag. Sir! Ready na junks! Okay, yes, ba? Oh. Okay, padayon ka mo sa pag-snacks kay doon lang ko'y laing bisita. Balikon ta lang muna. Ha, Tuna? Yes, Bong. Excuse me. Okay. Oh, Athena,
Ansa man? Kontento ka? Yes, Nay. Kontento kaayo. Maayo man din kayong tao sa Sir Bong, no? Yes! Ug dili ko gusto nga imong abusaran, ha? Nay, unsay buot mong ipasabot? Ayaw pa himusli ang iyang kaayo. Nay, Tumatig na yung makasugod sa Tina karon, sir. Yes, umba. So good ayon. Okay, good. Nga ba nang utana ka man? Gusto lang ko may baho, sir. Sus, ito taramang pataas, ano? Yes, umba. Tanaw na ko naman kaniya. Mura kag rugby, imong mga mata. Tuwa katutok sa dugan ni Atina. Oh. Mura ka na huna-huna, umba. Really, boss. Sir, gani si Chuna, nakamatikod man. Nagsigi og tutok si Chuna ni mo, eh. Mugawas ng ganito, murag aksyon og pangluod ba? Kaya murag, nabitin siya sa siyang anak, ay ka. Oh, mau ba? Sir, makaguba o magkahurot sa budget, no? Tutol. Ay, balikod ko na sila dito. Chona, Atina, nabusog ba ka mo sa snacks? Okay kaayo, Bong. Busog. busog mi, sir. Good. So, Chona, ibili na nimo si Atina. Kay mag-start na siya. Okay, Bong. Sige. Athena, magtinarim ko sa imong trabaho, ha? Kung na kay buwa mahibaw, pangutanag yun. Ay, Nay. Sige, ato na ko, ha? Ihatod ka sa sakinan, Chona. Salamat. Ihatod pa. Ingon anak gid ka espesyal si nanay ni Bong. Ato na ko, Bong. Ingat ka, Chona. Muduty na usugod ang akong anak. Palihog taon, ang pingi ang akong anak. Oh, ha? Manghinaot ko. Ayaw ka bala ka? Isipon ko siya nga ako pong anak. Bong, Makasalig ka, Chona. Kung unsa man ang akong pagpangga kanimo, ingon usab ni ana ang matilawan sa imong anak. no. Ha, dili ko musugot nga mahitabo ka na, Bong. Dili, gyud. Ha? Magkamatay ta kung imo na buhaton. Usa? Ngano ka, oy? Kalit ka man lang? Kasi kalit. Ayaw ko pabatia nga kung unsa man ang imong pagpangga nako, ingon sab ana ang matilawan sa kong anak. Oh, may sayo pa? Do na, Bong. Do na kaayo. Ang unsa man? Nagpasabot na nga imo sang jirjero ng akong anak. OMG. Chona, mo na nasud sa mga nahuna. Ug unsa na ko sa pagsabot, ha? Klaro kay imong kisulti. Nga kung unsa man ang imong pagpangga diri nako, mausab ang matilawan sa akong anak. Yes, pero Pero unsa? Ha? Unsa? huway labot ang naa sa imong huna-huna. Sure? Salamat kung ingon ana. Oh my God! Kilain mo sa pagsabot. Siyempre, napalhak ako tungod kay presko, gwapa ang akong anak. Oh, come on. Ayaw tao rin sungay akong uotso na. Please lang. Huwag ko magkunahuna ni Ana. Ikaw ragyod mo ay naguna-huna, Ana, Chuna. Sorry, Bong. Ayaw, Ana. Ayaw. Maglagot ko, Ana, Chuna. Sorry, gani. Sorry. Okay. Ayaw, nagusba. Yes, Bong. Sige, ato na ko, ha? Okay, bye. Chuna.
Mikis pakyod. Oh. Uway pugong-pugong nga misulti. Dili siya mosugot nga panggaon ako ang iyang anak. Sama sa kong pagpangga kaniya. Chuna, nagsugod ka ka-insecured. Oh, no. May sa tina. Oh, Day. Humba. Tago lang kong kuya humba, day. Kuya Humba. Oo, day. Kaya, tuwanas na ni mo. Tuwa na bitaw. Welcome. Welcome sa imong trabaho diri, ha. Salamat, kuya. Hindi ka magmahay diri, day. Basta nakas mga kamot ni sir. Kalante ka na siya. Mahay ka na siya mong pangga o mga trabahante. Ilabi na sama ni mo. Mao ba? Yes. Di ka magmangay, day. Kung ikaw, loyal ka niya. Ya, mabutan kayon nga ikaw. Himuan og kundo ni sir. Kondo? Kundo. Nga naman. Manay usa sa mga incentives ni sir nga to sa mga trabahante niya nga buutan o mutuman sa iyang gusto. Manay ang ganahan. Hatagan og negosyo. Haros sa ingon. Dili masigi og pangayo. Nasa ikaw galing o negosyo ba? O dili magsaling ni Sir Bong. Mao ba? Ubay-ubay na mga empleyado na nun. Mga trabahante niya day. Nga ginatagan nagnegosyo. Maayo gid siyang tao, no, si Sir Bong? Maayo mo lang. Mayam ginampang mudag tao. Sa ato pa, bulahan gid kaayong trabahante nga magbinuotan niya. Oo, tinoda. Ug usa sa prueba na, mao ang imong nanay. Ha? Ha, pagyan. Pinangkag imong nanay ni Sir Day. Karsuna, nanago ni service car. Ug mapay kipaduma sa mountain resort ni Sir. Di ba? Kuya Humba. Okay. Stop na ang signal. Ato na ako sa parking lot. Ito dito ako motor. Bugat sa dako kinumprada. Di ang mga dilata, hugas, Ay! Guy! Wala pa, Guy! Danghag ka ba lang? Apol? Ikaw ni! Mairag yung nagkita tala? Hindi ka na butong. Ay, isa pag ikaw, importante yung tuyo ni mo! Nagdali ko. Ay, kong lang nga. Pero, Paul, mangutaan na ng taon ko ni mo. Asa nung ka nagpuyon? Mula bang nakuspikas po to? Hindi ka na. Paul! Serious lang dahi. Puro likay siya na ako na. Anual, sa kadagang tao si Butong pag ginakabanggaan ako. Doon ako sa motor. Hingiyon ako. Anual, ang sunod si Butong na ako. Magdali ko. Isuot siya parkingan. Hapit lang siya magagad. Magklaro kayong hadlok siya ako. Kinalang magkasulti mi sa Apol. Kasuod ako sa parkingan. Oh, si Apol! Si Apol ka na! Paul! Kanina na, Paul! Apol! Oh, ikaw siya ni Kurawar siya kamot. Klaro kayong sandaan. Ha! Kikupa ni mo ang pamilyang bayalan, Apol. Ikaw ang nagawa! Busit ka! Sorry, Butong. Dili mahimo makigsulti ko nimo. Kay labing siguro. Imugig kong sukit-sukiton sa naitabo ni Alan. Ug sa ilang panagpuwag ni Chona. Di na ko. Ako ang hinungdan.
Sorry, Butong. Doon na lang ko. Oh, Matang! uy. Apito na! Sindoy. Doy! Pizza ko yun. Sabi, ang giyagi lang ka. Di ako ihatag mo ay. Sabay mo yatag. Mari ko nakita ang taka. Di akong ihatag Oy, duha pak lang sa lagi na. Duha lagi na. Ako nang ihatag mo. Parang mo, gingon man para kang alan. Murag, salamat kaya. Murag, blagro kay day. Ay, ginagbalik ko taon ni. Makaon ni humba, pansit, rice, ang smooth, anak. Mau ba? Bida? O sabay, okasyones. Ay, anniversary. Ha? Unsa man nga anniversary, ha? Anniversary sa kamatayon sa kungkugma kang Gerard. Kisa, Gerald Addison? Dili ay, Okay. Gerard. Habal-habal driver. Katong bulhog, pikas mata. Mautaon, ginaginot. Pagkatoy-toy, bitaw ni Masildo. Bisag yung nato to siya, pero masaon naman. Nagluib man. Oh, saon ta? Nagluib man siya na ako. Pero, ang ako na lang, maong, yandog na ako yapon. Yandog na ako ang paglubong sa kung gugma kaniya. Baya. Anniversary. Kandahan biyan mo de. Porbida sa di mo eh. Yatag na. Hatagid sa Alan, ha? Kahit tanong ako kung Alan ba? Wala sa drunken master. Pero may lang hubog, no? Day, murag si aning noy sa una, no? Mao na. Padayon ka na siya na, maabot ang adlaw. Ato na siya makita, dapinsdan, panglantaw na ako ni. Basing maabot ang higayon na. Ang naong na, murag niya katong taong murag alkitran, tag-aso buhok. Unya way kaligo, unya, ay, nako. Mura lang ko niya, ay, ginoo ko, ang may tabo murag magpakita na lang siyang pikoy. Usa? Atina. Sir? Dera ang yawi sa imong table para sa imong mga drawer. Salamat, sir. Diyan taon na ka kay may meeting ko. Okay, sir. Next time, sa mga lakaw na ako, kuyog ka. Sige, sir. Okay, diyan ka na. Mauni ang yawi. Abihan ako mga drawer. Ug akong butangan sa uban ako mga butang. Mao tingali kini ang yawi ning drawer sa kotobangan. Mao gyud. Hauman. Okay. Maabli ko na. Oh. Oh my God. Kwarta. Binandong na tag 1,000. Oh. Matagbandol 100,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 million? Anong ni ani diri sa akong drawer? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Idol ko si Tatay. Liog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat inyong pagkanunayong pagpaminaw.